Excuse me, do you have a mineral water here? Inside, sir. Okay, thank you. Welcome, welcome. Good afternoon, sir. What can I do for you? Namoy tubig. Uy, Bisaya mo rin ka, sir, oy. Ang tubig natin din, sir, duha ni siya ka klase. Purified water o alkaline water. Unsa man imo nga tubig ana, sir? So may nagkalahian ng purified ug alkaline. Ang kalahian ana, sir, sa purified acidic na siya. Niya ang alkaline water maka-neutralize sa acid sa tulawas. Ano, sir? Dayon sa mga tindahan, sir. Si kana ako ba ng alkaline kay Unsa man imo nga tubig, sir? kana alkaline lang kay Alkaline? gikan ko nagbaktas layo kayo. na. Murag kapoy ko, murag mauli. Okay, kapoy ka? Oh. Timing ka, sir. Kay kaning iCare water, makapa-energize ni sa imong lawas nga naluya, ha? Naluya ka? Oh, wapti ka, wapti ka ni. Kaya ko gilakuan. Niya, makalimpyo po ni sa mga acid sa lawas. May na. Niya, kung na-dehydrate ka, mabalik ang imong tubig sa imong lawas. Mao ni siyang iCare water. Nindot kayo. Tagpila man na. Barato ra ni siya. Niya, makabenepisyo po ni sa imong lawas. Sige, kanalay Oh, ako. tag 25 pesos rin, sir, 25. Sige, thank you. Sige, sir. Thank you, sir. Suwayan lang ako, Nick. Amping sir, maglakaw, sir, amping. Salamat kayo. Balik ko kay Sir. ako na lang duhaon kay layo pa kaya ko lakon ba? Oh, sige, sir. Kay basig. Sir. Nganto po kung tudi lang maglakaw. Oh, sige, sir. Layo Kani. ah. Sakto kayo na sa imong paglakaw. Sige, sir. Amping, sir. Salamat kayo, ha. Salamat kayo sa pagpili sa alkaline water. iCare water. Thank you, sir. Salamat kayo. Have a nice walk.